Sa lungsod sa Cordova, isip pahalipay sa mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan, pabakasyonon sila sa Panglao, Bohol sa lokal nga gamhanan. Siluan meron din na doon ay live update kabahin ini. May! Lankon sa Mandawi City, gihatagan sa LGU og tag 2,000 pesos nga financial assistance ang tanang mga graduates sa senior high sa mga public schools sa lungsod sa Cordova. Ang mga magtutudlo ang gipahalipayan sa LGU og tag 1 night and 2 days sa Panglao, Bohol. Bohol aron makarelax sila karong June 6 and 7. Sa speech ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suan atol sa Completion Rites sa Cordova Junior High School kaganihang buntag, gipahibaw niini nga isip pahalipay sa mga sakripisyo sa mga magtutudlo, pabakasyonon niya ang 490 ka mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan sa Cordova. Sa June 6 ug June 7 adto sila sa Panglao, Bohol. Apan giklaro ni Mayor Suan nga kabahin kini sa benchmarking sa mga magtutudlo diin mag-observe sila sa mga best practices sa pipila ka mga tunghaan sa Bohol. Gidasunan usab kini ni Danilo Manggilimutan, supervisor sa DepEd Cordova District. Amo silang dalon ngadto sa Bohol para dito lang pod mi nga mahatag og seminar sa mga maestra. So muna sa at the same time, amo silang gipasuroy para makarelax pod ang tanan nga teachers. After all the seminars, after all the benchmarking, that's the time nga makapahuway sab sila. With approval po na mo ma'am sa superintendent. Agin may design may design activities subject for the approval of the superintendent. Ang pondo mato ni Vice Mayor Victor Tago gikan sa Special Education Fund. Develop po silang skills, so at least lain na po nga environment ang ilahang makita nila Cordova ba, hindi lang sipo. Subay ning pag-usab sa school calendar, ang DepEd mipagawas og memorandum alang sa 30 kaadlaw nga mandatory vacation alang sa mga magtutudlo. Nagpasabot nga sa tibok buwan sa Hunyo dili mo report sa eskwelahan ang mga magtutudlo ug wala usab sila'y salmutan nga uban pang mga school activities. Busa si Teacher Carmelita Dabasol sa Cordova National High School, excited na sa gitanyag nga bakasyon sa LGU. We are very excited on that day, June 6 and 7. Kaya gioperan yun mi og kanang tour to Bohol. Masipod sa pahuway nga suri-suri sad. Sa bigas bahin, gibutyag usab ni Manggilimutan nga hangyoon nila ang lokal nga kagamhanan sa Cordova nga maka-hire og local school board aron masolusyonan ang kakuwangan sa mga magtutudlo. Sa kasamtangan, ang duha ka mga magtutudlo sa Alegria National High School ug Ibabaw National High School pulos hinuwaman sa Cordova National High School. Aron pagdikongest sa Cordova National High School nga may 3,400 ka mga tinunan, nagbukas ang LGU ug tagsa kaang-ang sa high school sa mga tunghaan sa Alegria ug Ibabaw. Kini samtang gipaabot pa usab ang pagpabarug og school building. Mana among gi-propose ni Mayor during sa unya sa LSB meeting karong June nga mo hire tag local school board para sa Ibabaw o duha baron sa Ibabaw para maupat, tulo baron sa Alegria para Lan kay bakasyon na sa mga magtutudlo sugod sa Hunyo 1, gipahibaw sa DepEd Cordova District nga kadtong wa pa makakuha sa ilang cards adto lang kini i-claim tanan sa principal's office. Lan? Okay, daghang salamat. Luan meron din na.